Tanan guys, kalabasa, sitaw o talong, mga lamas na to. Kay ang lamas guys, mo ni makadaog palami sa itong niluto bisan pagway sagol nga karne, basta dahag lamas bites na lami na kaayo ya timplahan. Lami na sa tanan na siya, ready na nga to ang lutuan. Ayan guys, ito na nang butangan ng oil guys. Nagbutang na tag oil ana guys. Nilod na itong lamas guys. Guys, sumot tayo guys. Sumot na guys. Ang kalabasa guys. Talong o sitaw. Timplahan guys. Iyo. Ang asinan, bisinan. Napapalasuan sa labasa. Guys, nara guys, luto na siya guys. Okay, luto na. Manihapon namin guys, kay aga mo anak guys, kaya sa gawas, isapot na. Gilingaw-lingaw sa papa guys, kay katungko na. Nag-aso pa guys, oh. Aso pa. Ngayon namin guys, nag-ready na ko. So manamig panihapon guys. Nya manapod ko panghugas og plato, manap po panghinlo. Diya guys, galing ko lingkod ko sa gawas. Gapabugnaw, kay bugnaw kayo ang hangin guys. Bugnaw kayo ang hangin. Ngani daw kuno ni basa padong na Pasko. Nya kuan man kasi gipuguan diri guys sa Bohol. Maot kay ang timpo guys. Sige lang jud uwan. Ganiha perting bunuka sa uwan, grabe kaayo. Hindi ako ari naglingkod-lingkod ko. Ga-relax ako guys, kay kan trabaho, pagli sa bahay galuto, kaon sa bata, gaili sa bata, nang hugas, nang hinlo. Relax sa guys. Lingkod sa gawas pahangin. Tingkatog na po guys sa gawas. Aris ako sa gawas guys, mag muni-muni. Mag muni-muni ko guys. Ito guys ay natog na karumpod karong tataod guys. Musakan ako sa taas kay ito nagawang bana og ang anak. Natog na akong anak guys kay isapot kay wa katarong og tuga niha. Nakatug ko no, pero tungog oras ra kay himbundak ang uwan nya magduyan pa man siya kay bata pa man gud ako ang anak, 1 year old and 6 months. Kani naging dugay tagi tagaag anak guys. Ni tiguang taon na do sa gitagag anak, pero naa siguro pa plano ang Ginoo. Yeah guys, mababay sa ko guys ha. Bye bye.